Mangayon ako na mugay palit og pad, sir. Isa gamay lang, okay na kayo na, sir. Basta lang matambal lang akong kagutom. Kinsa man ka? Kakatuka ka! May virus ka! Pahawa na! Pahawa! Pahawa! Mauna diya, sir. Naigog na ka sa Ginoo, pero waka maigog pa sa imong isikataw. Ako ka mamakataw, sir. Ako ka. Kanur! Bato Miss Barangay Hall, kay magdawat Miss Ayuda. Mauna diha. Kung bahay sa ayuda, abdi kayo mumudawat. Kung bahay sa Ginoo, Diyos, di niyo mumudawat. Saan ako imungan? Empil ka sa ayuda! Ang sinag-yuda ba? Ang-yuda sinag-yuda? Tay! Dili silang gyuda, tay! Makadawat ka sa ayuda! Ako nabasahan mo nga sa barangay hall, tay! Makadawat ka sa ayuda! Kalay mo ba, tay? Mabungbungan na, tay! Ayaw, isinggit! Ihongong lang aron ko makadungog na! Ayuda? Yun ka na? Yes! Makatiwas ang ipagpungkong sa akong balay nga wala pa kahuman! Jipoy! Jipoy! Ako ito si Jipoy! Jipoy! Oh! Jipoy! Nabansa ka diha! Ay, Jipoy! Are! Makatilaw na tagkwarta! Tagkwarta nga! Wa na to! Natilaw eh! Kaman tipor! Kaman! Karatol kaman tipor! Kaman tipor ha? Kaman! Karatol kaman diha! Tipoy! Tipoy! Gadoon ako! Ari diri! Ari diri! Do kay gadawat at ayuda! Ay ba? Oh! Ayuda! Bato ko! Ayuda! Ilatawan mo dito! Apil ko! Ato nga to dito sa atong barangay hall! Dali! Dala! Dala! Dita maglangan! Jipoy! Tibor! Asa mo padong, ha? Asa mo padong, ha? Kanur! Bato Miss Barangay Hall! Kay magdawat Miss Ayuda! Mauna diha. Kung bahay sa ayuda, abdi kayo mumudawat. Kung bahay sa Ginoo, Diyos, di niyo mumudawat. Love kay tika Lord. Imo akong gitagaan og tanang mga butang ug mga hiyas. Tanang mga kabtangan, tanan, barko, alahas, ug buutan nga sawa, ug uban pa. Thank you Lord, salamat simba na gito nimo. Simba na Asa kining tawala. Oh, putaan ginang tawala. Sir, sir. Mangayon ako na mugay palit og pad, sir. Isa gamay lang, okay na kayo na, sir. Basta lang matambal lang akong kagutom. Kinsa man ka? Kakatuka ka! May virus ka! Pahawa na! Pahawa! Pahawa! Mauna diya, sir. Naigog na ka sa Ginoo, pero waka maigog pa sa imong isikataw. Ako ka mamakataw, sir. Ako ka. Sa dihang nag-ampo ko sa pagtugyan ni ining tanan. Mananaw ko kung sa'y mga hiring karon. Kasi makatao ko ni ining luto. Usa! Mag-ampo ko sa Ginoo. Ngaya ko padagpon. Para makatabang ko sa akong pamilya. Mauna diha.
apil-apil man din mong Ginoo. May magmaunay mo bula. Hindi mo ito makaginuuan na, kay sugal man na. Oy, ayaw na lang yung panguhan nga magdaog pa ka na, kay swertres ko na, loto na kang daan. Nananghi naman ko sa akong mama nga musimba ko. Anhin na lang ko sa gawas nga musimba ko. Luta basta at least nakasimba. Ay mauna diha. Kung saan mo ni pagkaton sa mga pagtulong na nga, igugma ang Diyos kahadlok kay siya. Kaya naharap ang kangarin ni Simba sa kilid siya balay. Huwag di hapon ay ayo. Mauna diha. Dili silang yuda, tay! Kadawat ka sa ayuda! Manay? Talay mo bongbong, tay! Bongbongan na na! Ito, sumbayan lang. Sumbayan. Mabumbungan na na. Ayaw na hindi kayo bumbong. Bongbong na bongbong! Uy, ayo. Di ara ba ka, Mr. Ria? Sa daan. Ayo. Ay, ay. Yes! Bagatila! Kapilaw. Unda. Yes! Bagat... Kadawat. Lagi, oy, diha. Parteng ayuda. Agdi kay mo mudawat. Kumbay sa Ginoo. Hindi mo mudawat. Tabo ta mo mudawat. Lahat kayo tigalon. Imo akong itagaan. Balik sa balik. Butang. Mau na di asin. Yan. Ketawa sila. Aku siya. Grabe mo sa akin, Toroy. Hila kayo. Magaling. Gusto niya na mudai kita, gusto niya na musimba ka, gusto niya